Sayo sa buntag nga nang limpyo ang gatusan kabutuanon adlawng Domingo, ang uban bitbit ang sudlanan sa basura. Pasado alas 7 sa buntag naglanog-lanog ang parada, nagpahibalo nga nagsugod na ang gipakusgan nga kampanya sa Kalimpyo sulod sa 38 ka barangay sa Butuan City. Igo lang nahuman ang gisugdan nga pagpanglimpyo sa gilusad nga Clean Ground Zero Waste. Nagsugod ang mga pag-ambon-ambon. Una gisugdan ang gisunod nga programa sa FSUU Gym, nagpasikatay pa sa Zero Waste Clap. Dinhi among nakaila si Stephen Saavedra, first year student sa kolehiyo. Mahil ang Butuan, and then I'm proud as a youth nga makapartake ko, maka-join ko ani nga kuan advocacy. For the first time dungan, no? Yes, tama. Ano yung dala karon? Nakoy kuan silhig nga tukog and then kanibolo. Nya nagamit ng imong sundang na. Yes, gabi kad gamit kayo. Sa managlahing barangay gipasabot ang pagbahin sa mga marisiklo, malata ug basurang dili malata. Nagpinirmahay sa kasabutan alang sa suporta sa kampanya alang sa kahinlo. Kadtong mga purok, barangay ug establisamento nga mamintina ang kahinlo, hatagan sa Cleanliness Seal sa Butuan LGU. Sa sinugdanan, mainiton ang makitang suporta sa tanan. Sa mosunod nga adlaw ug moabot nga mga tuig, mapamatud-an kung dili ba mubugnaw ang kaakuhan sa mga Butuanon sa gyera kontra basura. Rog Kultura, Patrol sa Caraga.